Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Sa kanimo. Ni anata sa Lunes sa Semana Santa or atong tawag ni Lunes Santo, ang awhag nato sa Ginoo ining panahon sa Holy Week mao ang pagpamalandong sa lawom nga paagi o sa mas suod nga paagi kabahin sa pagpasakit o pagpakamatay ni Kristo para sa atong mga sala. Aton tang malikayan ang mga butang nga makahimo nato nga makasasala. Iampo ni nato nga mao'y mahitabo sa kinabuhi natong mga nagtuo sa Ginoo o sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ato sang padayong iampo ang ato mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan matag adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasahiluon sa atong mga sala, dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom itugot nga kami natungod sa among kaluya mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Binaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan nako pag-ayo, gihatagan ko siya gahom, hatagan niya gustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit, ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluloyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo, nga maoy nagbuhat sa kalangitan ug nakhikyad niini. Siya maoy nag-umol sa kalibutan
ug sa mga butang nga anaa niini. Siya mo ay naghatag og gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, "Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa pagduol kanako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod. Ang akong mga kaatbang ug mga kaaway, sila mismo nangasukamod ug nangapukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan magpundok, batok ka nako. Dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa, batok ka nako. Bisan pa man ni ana, musalig gayud ako. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa paghuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan.
Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania di nagpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay sila panihapon alang kaniya ug si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsay nardo. Gibukbo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 3 ka dinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus kundili tungod kay kawatan siya man god maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo na miya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa batasan sa Mesiyas. Matod pa diri sa unang pagbasa, iya giyong ipatunhay ang hustisya. Nya unsaon man niya pagpatunhay sa hustisya, dili siya magsaba-saba, dili sad siya makiglalis, dili siya makig-away. Ang buhaton ra gid niya hilom nga paghatag og kalipay, kahayag o kaluwasan sa mga tao. Na bang magsige ra gid siya tabang nga hilom lang pero epektibo kaayo kay nakasentro man sa kaluwasan. Kamo sa may inyong ganahan magsaba-saba o hilom lang? Pananglitan ron nanay inhustisya nga imong nakita, imong silingan giilog ang utlanan sa imong yuta, giirog haron malahap niyang yuta. Saman hilom ra ka o magsaba-saba? Hilom? Di ka mo kiha? Labi na ang imong silingan imo ra sa nang igsuon kay gabahin mo si yuta. Nga mo nalay imong namatan nga ignon ka sa imong silingan, nay gibalhin ang utlanan ay gikural ra bagditso. Ana, yang saman yaw-yaw ka o hilom lang? Mayo, hilom lang. Munya gipakita gini ni Kristo, hilom ra gid siya. Bisan gani katong siya na joy gidagmalan, siya na joy gikulata, siya gihukman o inhustisya. Hilom lang. Nakaingon Gos Pilato katong gahapon atong ebanghelyo patintaasa nga paggaon lang kog
binasa. Niingon Gus Pilato, di gyud ka mutubag sa mga sumbong nga ilang gipahamtang nimo, kay nakahibaw mas Pilato nga kani mga butang-butang raman gini. Pero si Jesus hilom lang. Ana. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, patyono na si Jesus. Padong na siya patyon, mga unom na lang kaadlaw, mamatay na siya. Ato kaon siya dito, ato silang balay ni Lazaro. Niya si Maria, igsuon maning Lazaro ni sila Marta, mibukbo og pahumot sa iyang tiil. Niya niingon dayos Judas ang buangon ba, sabaan maginis Judas reklamador. Moto na reklamo din siya kaanugon ani baligya pa ni og 300 ka dinar unya ato dayong ipanghatag sa mga kabos, pero nana siya intensyon nga mangawat sabaan gid ining kawatan, no? Kining kawatan ba sabaan. Mabitan ng ganabitang nanay managsigig away, mga sabaan, mga kawatan na pulos. Moto ingos Jesus sagdi lang na kay kanang mga kabos gamiton ra ba dayong mga kabos, kanang mga kabos na amna kanunay, pero ako di ko pirmi ninyo. Kaning iyang pagbukbo o pahumot giandam na niya ang akong paglubong, kay tinuod man gilubong si Jesus wa mabutangig pahumot niya. Sila si Maria Magdalena nagdali pag-adtos lubnganan, nagdag mga pahumot kay kana mga patay sa una, butangan man na nila pahumot ang ighata niya. Dali-dali biato pagkuha sa cross, pasok na dito sa lubnganan. So igo rang gilimpyuhan niya, giputos og panapton, butanganan patog pahumot. Oy, pag-abot nila dito, wa naman si Jesus. So wa ito mabutangig pahumot, pero nabutangan gid siya 6 days before siya namatay. Kamo kana bang hibaw na kang giplanuhan na kang patyon, unsa man hilom ra ka o magsaba-saba? Anaong ninyo mabot lang, di ba ka magsingon uy na katabitang gitiksan ko nga patyon ko nako. Katawang gitiksan ko nga patyon ko, basta gubuta ato sa mga friends nato sa social media. Hangtod gud karon magsige pagsulti nako, pader kumusta naman to mo patay nimo nako, wa pa man dire kay og nana pa wa na ta karon magsulti. Ana bang inana ba di tingali sayon oy, kana bang schedule na ka nga patyon nya nahibaw jud ka nga mo na imong schedule murag but lang ka bisan patingaling magsigi kag pangadji dinhi kada kadlawon anang rosaryo kuyawan tingali kay mo nang. Pero kung naa ditas Ginoo, kung gasunod gid tas Ginoo nya siya naa sa atong kasing-kasing, relax ra gid ay kaita bisag unsa pay kahimtang. Mo na sa atong tubag sa Salmo niingon, ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Nindot kayo ang third stanza, inyo bang ipaminaw ang Salmo? Wa man sad mo maminaw. Natanawa ha? Bisan kasundaluhan magpundok batok kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa batok kanako, bisan ni ana musalig gayud ako. Relax ba? So kanang mga ratulon, kanang dali kayong maratol, dali masuko, dali mahadlok, dali mabalaka, ya ma-stress dayon, magdepresyon dayon, mga buangon na. Wa nay Ginoo. Unsa may naa nila ang ilang tawhanon nga kapasidad. Natanawa ang mga Hudiyo. Tanawa mga Hudiyo ha. Si Lazaro gibuhi ni Kristo. Nangaratol na sad sila kay daghan kayong nituo ni Kristo. Unsa may ilang resulta? Nagplano na sad sila nga hastas Lazaro patyo nilang usab. Namatay na biya in taon tos Lazaro, upat na gudto ka adlaw nga gilubong. Karon nga nabuhi imbis malipay sila, nya maminaw sila nga kani
Kusog ra ba kay tanang ingon, way patay nga nabuhi. Kato, patay na gito, nabuhi. Maminaw unta sila nga, ikaw namatay na magkag-upat ka adlaw, gilubong na magkag-upat ka adlaw, unsa may imong na sinati, inighuman natog kamatay, magdagha gisulti sila sa Rome. Motong nituo na ang mga tao, uy, patio nilag usab. Sakto gito katong pasumbingay bitang Kristo, katunganlan sa Lazaro. Kaning Lazaro, mga termino gini sa kwan. Di ba katong Lazaro nga pobre kayo, katong daghan kay ignoka? Di ba? Dito naman to sa langit. Nya ang katong dato nga di gyud mohatag bisag mumho dito sa impierno. Nya niingon ang kaning dato, amahan, pabalika si Lazaro ngadto sa amo, haron katong 5 na ko kaigsuong lalaki kapasidanan og dili moanhi mapunta aning impierno. Ingon dayon si Abraham, ay to ana may mga pari dito, to may mga propeta, to sila sa Moises, ug maminaw sila, di gyud sila maimpierno. Isa dili pa naigo kung doon nagipatay nga mabuhi, maghinulsol gyud to sila. Unsay tubag ni Abraham nga mo igisulti ni Kristo, actually siya ato igasulti gud, nimuhimo lang siya senaryo ba. Unsay giingon ni Kristo? Kung di gyud sila motuo sa gisangyaw sa mga propeta o karon sa gisangyaw sa simbahan, sa mga pari o sa ebanghelyo, di gyud sila mabag-o bisan pag naay patay nga mabuhi. O tinuod gyud si Lazaro nga kadtong igsuon nilang Marta nabuhi gikas pagkapatay, patio na sa nilag usab. No. Ang sama ning atong kinaiya nga puparihaan eh. Kanabitang na ay manuyupay ba? Nya kawatan kay tanan, sige pangawat sa inyo. Nya mo balik nimo og moingon, tabangi ko ma'am, nagbasol na ko. Ansaman, motuo ka? Di ka nimo palayason. Labi na og inigbalik dito na adayon ang kuan, na adayon ang kaning uban nga moingon, uy gikan pa nang nisuyop, gitripingan ra kana. Di ta mo tuo ba nga nagbag-o siya, di ta mo salig. Imong bana nangabit, nya tulo na katuig dito sa kabit, nya nibalik nimo, nya moingon dayon, day balik unta ko pasaylo ako, tuo ka. Nato na lingo rin, dili. Lagi na. Nya parihara mo nagnabanhaw god, parihara mo nagpatay nga nabuhi. Mauto katong prodigal son, ang amahan, di ba ang amahan, pagbalik sa iyang anak, wa na daghang pangutana. Pagbalik, wagi siya kasiguro, nga nibalik to, kay nahurot ng kwarta, mangayo na sa to. Niingon dayon ang amahan, namatay na ni siya, o karon nabuhi. Lipay kay amahan. Mawda na ka na mangayo na tugbugas din magsige mo nagbalik-balik niya ako bang komedyahan ba? Ay nagbalik ka, sige naman lang kagbalik ni. Gasalig naman lang kanamo din aron mo buhi anang imong anak. Magsige ra bagya pug panganak. Balik na san, mabdos na san, yan ikatawa ato, ari na san mangayo. Sige lang kagbalik diri, pero sa ako ra nang ba, pero sa akong kasing-kasing, lipay ba ako nga midool sila. Pasabot, nakita din nila nga na ay grasya kung muari dire. Pasabot, kay bao silang naagitay kulikta. Nga ma-imagine din ako rabasad sige raw ako balik-balik o pamaligyag slat, pastilag ingnon ko ani sa akong ibaligyan. Sige naman lang kagbalik-balik o baligyan na pa dire. Ana ba no? Muna ingon, do unto others what you want others do unto you. Na sige ginaghatag. Mingon din na sila di opisina kanila sterin na Dre, diyan na sa Dre nako. Unsa may hatag Dre, maulang gyapon. Hatag lang gyapon. Ana mo nang mangimbitar paglain gahapon diyan na sa tuy upat nga magpa-enroll. Nako pati na ginindaghana magsigig balik na to kada semana. Mao nang nako ay sa ipa-enroll pahataga sa bayodita. Pero kuan di kita mo pakyas ana.
mao sa tingali nga ang ato sang mga kaigsuonan nga naay tubig-tubig ag jutay, naagid sila ipisik-pisik na tong tubig, pinaagis pagpalit og slots, lipay sa taana, di ba? Manghatagan ta, manghatag sa ta. Pila na may atong halin as of yesterday. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto niabot ng atong halin og 12,479 ka slots. Pakpak. Ang ato ganing kuan, atong GPHJ, ang atong para sa pista o sa karong Holy Week, niabot na atong halin og 9,345 slots. So, pakpak yato. Nindot ana. Niya karon ang atong mga apostoles, banuroy man ni sila. Magdasa ni sila kahon. Ang katong muhog sa kahon, malangit na sa to. Na sila. Kinsa kay Judas ani nila, lakaw ani nila. 12 sila kabok, ningaw bitaw sila pader. Pwede og punan, nakuha ay lang sa namo to'y 72, nagipadala, ay lang sa punan, kana lang usang 12, ngay, basin pag mailhan ginato, bagkin sa Judas, ani nila ba? Pero mga naong, ani nila, mulos-pulos man Judas sa mga naong. Pero usahay ra ba kaning naong deceiving ba na no? Ay usahay bati kay naong mura kag maglagot pero kung agwapo ni sila komedya to ako. Brad ay mo kasuko brad. Kamo brad ba suko rin. Kana nabuutan ni sila polos. So ato lang yang obserbahan o wa bagi reklamo ang mga tao. Ay mo reklamo niya sila diri man to imong apostolis galisod naman to glakaw ngano man apiang sa wa hubog. Pagkadakong di malas hubog ari dire ay kamu brad ay magkumpiyansa brad puasa lang sa mo aning simanaha igsunod lang ta simana mag-inom nga igsuon kanibang paghatag og hustisya mao gyud ang pag-relax ngano man kung di na ta ma-relax maggubot gyud ta maggubat gyud ta ug wa nay hustisya mahitabo ang mahitabo kadaot. Pero kung mo relax ta, musalig tas Ginoo, ang Ginoo mo imubag-o sa tanan, niya kita igo rata niyang hatagan sa maong kalinaw, kalipay o katagbawan nga bisan pag naanata sa bakba sa kamatayon, nagpabilin tang malinawon, malipayon o kontento sa kinabuhi. Para nako mao ni ang the best nga gasa sa Ginoo para natong tanan. Ato ning pahimuslan manindog ta mga igsuon nining mga adlaw kanus-a si Kristo nagampo ug nangilaba sa iyang amahan taliwala sa iyang kasakit kita usab buduyog kaniya o makighiusa diha sa atong maampuon ug mapaubsanon nga pagpangayo pinaagi sa pag-ingon Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo, aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan, diin ania kita magpuyo, aron hatagan kita sa Dios sa kaayo ug kalinaw, pinaagi sa dugo ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton ug nagantos, aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog sa pagpakigambit sa mga pag-antos ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa wala magtuo, sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit ug kamatayon sa atong Ginoo Hesukristo madala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga alang sa pagdayeg sa pagbayan sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos. O Dios nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinloi pinaagi sa gahom niining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog diya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang taanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himahiyaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo
among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kaninyo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang mamaayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan kamu makapundo na iusa sa pag-iguman. Kagabuhat kamu sa isugo ug ako kaninyo nakiguban. Ug ako kaninyo nakiguban. Danang akong kalinaw, Magampo kita o Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Dios nun aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo o makahimulos sa iyang mga bunga. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalinaw. Niya mahitabo ra ni kung kita sama ni Hesus mupatunhay gyud sa hustisya pinaagi sa paghigugma ug pag-alagad sa tanang tao apil nas mga makasasala. Salamat sa nahigugma nato dinhi og mipalit sa atong mga slots. Sa ako nang ikaingon kaganiha ang atong SBF dag na natay halin nga 12,479 slots pero napay 63,521 slots nga available niya sa ato sang GPHJ para sa atong pista na natay halin nga 9,345 na apay 35,655 kotobra ni sa Abril 29 ang atong pagpamaligya. So tag 100 raman dali ra tingali ninyong paliton og ato gining hotdog palit. Dali ra ni mahurot. So, salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.